karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Balagtigi. Pipilit si Francis siyang pad. Ang kunting nabriyan sa mata. Kuhaon ko kini. Ang uton ko. Itsa among duha. Katus ka niya. Iya minisa si Francis. Nagawal ko sinaw kung kining talihis na gunting. Idungkap ko siyang mata kini. Ni apa? Dagan anak! Dagan! Magdaling kay yata gigugod! Mami! Doon ka sa auto! Sakay na yun! Dali! Sibog kayo mo sakay ko ko! Hala! Doon na siya! Hukas mo tayo mong sininanak! Ha? Nga naman! Ayaw magpagutan na! Hukas! Wala kang isulong sa babaw! Hala! Yan, gituwa na nga to si Kenan, Mami! Ay! Matuwa na nga to si Kenan! Malumusta! Aliw ko kini! Ibalik ko pagsulog kay Francine ang sinina! Nawanaw ka rin ang ungo! Huwag niya natatap din sa kasado! Kinuok ko. Hapit may madisgrasya sa akong anak tungod lang sa usa ka mito. Sa usa ka tiaw. Andiyan ang imong gingon, Mami! Ang gitiawan ta, Francine. Gibinuangan ta, anak. May nang tatog, wa na lang mo biya ni Daddy. Hapit na lang noon ta mga matay. Francine. May abot na ta, anak. Ug salamat kay nakaabot ta din hing buhi. Mao na ni ang bahay ni Mama ug Papa. Magunsa man ta din eh, Mami Laura. Layo man kay din eh. Mao din bahay sa kong lolo ug lula. Dako aoy. Dako pa sa tong bahay. Pero bati man. Kay look like a haunted house. No. Dili haunted house ang bahay ni Lola mo. Anhin na tarin him puyo, anak. Di kidi mausap ay mo una-una, Mami. Ato ginambiyaan si Daddy. Tungod kay may babae siya. May lain na siyang gimahal. O dili na ko ipamugos ang akong kaugalingon sa lalaking wa na ipagbati na ko. Oh, Francine. Linghod pa kayo ka ang pag-una-una, anak. Wa ka pa makasabot kung unsay dagan sa atong kinabuhi. Waman ka pasakiti ni Daddy James. Di mo gusto nga malayo ta ni Daddy. Francine. Oy, kinsa man ay naa diya sa gawas, ha? Tigog! Anong dili ka maigo sa akong binog, ha? Tingog dayon. Tingog dayon. Anong di mo maigo sa pinuti ni Wasay? Tingog! Kami ni Noy, si Laura. Ang anak sa tag-iyan ning dapita. Dali na. Manggawas na ta sa auto. Day Laura? Uy, kamo manggudi ay ni. Di gyud ko kailan nimo kung wa ko katambong sa inyong kasal nimo og ni Dong James. Mao man gani untay gusto ni mama mo nga di ka mo pauli dinhi sa Pilipinas. Nakauli lang ka dinhi tungod sa kamatayon sa imong amahan. Og hangtod nga naminyo ka. Misunod sabday kawa ang imong inahan. Oy, day sa guday. Ganong niya ka man taon day, oy. Nang irang. Sa imong sinultihan. Ingon sa imo kong abukon. Wa kay gusto nga ni ako. Timan-i nga ako ang nanag-iya sa tanang kabtangan ni Mama ug Papa Andres. Og may katungod ko kung kanus ako mupuyo dinhi. Ay ala day Laura, di man sa ingon anak, good.
Nagtugon man gud tong imong mga ginikanan, sawa pa sila mga matay nga di ka pa sigihog paani dinhi. Ang gusto nila nga adto ka mo puyo taliwa sa mama, halayo sa tubigan. Ug ang plano gani sa imong inahan nga ibalik ka niya dito sa inyong gipuy-an sa una, dito ba sa Amerika. Pero wa man siya kaabot sa iyang plano. Namatay man pod siya tungod sa sakit. Mo nang gidid-an ka nga mo anhi dinhi. Ayaw lang yun dinhi, day. Ang tanan man sang abot sa inyong produkto, day. Madawat man nimo. Kay ipadara man sab namo. Ug ang taga-bangko namo imo paabot nimo. Unsa man gay hinungdan. Nganong di man ko paanion dinhin dapita. Nang irang, gabi na Ayaw mig-abuga sa panimay sa akong mga ginikanan. Pero, day. Anhin ako dinhin mo puyo. Wa ko'y labot kung nganong dili ko papuyon sa kong mga ginikanan ining dapita. Unsa man gyud inyo katarungan? Mariwan na mo may bawi, day. Ah, Wasay ni day, ay kadlok, wasay ni, ay, wasay. sus, Kino. Basta mo na gitugod nila namo sa una. Ay, mihirit po ning akong banang babaeng tingog ay. Ada, wasay ni Pwes, supakon ta mo. Og supakon sab nako sila si Mama og si Papa Andres. Alam mo, supak yun di ay ni siya. Ay, sige. Mo bakasyon lang mo din, hiday. Sa gikaingon ko na, anhin na mi dinhi mo puyo. Unsa? Unsa? Uy. Nasika man gud ng inyong mga mata. Ikaw pasabot, Kini akong pasabot. mata na, sigaw maning daan. Wasay good ni. Ay, kang irang ay, murag ispat. Ilom ay. Nga po'y ako, na murag po ni bumbilyang 50 buyas kasiga. Gigutom og gikapoy mi ng tirang. Ay, hala. Ay, sige, sige. Gutom ka nagtanong sa among sigang mata. Ay, sige lang, day. Magluto kong para panihapon ninyo, ha? Inday Laura. Naywasay, Day. Ako'y wasay, day. palihog kog pasud ning among bagahay sabay. Gaon sa pamagadinis kusina tirang. Ay, sa may pagtuon ni mo, galuto, God. Mali. Para panihapon sa atong mga amo. Unsa ka man pod, oy. Nga man? Isuga ni mo eh. Mura mo ikay bana. Ako'y bana. Ay, imong Bisag tingog, mura mo pagbabae sa kog- asawa. Bisag babae kog tiyo, pero bana ko ni mo, wasay ko ko. Ay, mao ba? Hala, sige. Gisugo man dahil kang dahil Laura. Sige, sige. Dalian ang pagkaon. Pagkaon na to atong mga amo. Okay. Human, akon sa pakan Uy, tay sagot. Di ba bag-o pamantang na ni hapon? Gigotom ko ni mo, rang. Kakit-kiton ko ni mo. Uy, saba, oy. Birahan ti ka. Mga tiguang na tab. Pira di ha. Tiguang, nanom dahil tiniguang lang. Ngay ka, matikod bitaw ka. Kakuha pa kog 5 crown. Baya. Bitaw, tiguang na pero pagkakuha pa ni kalima. Ilom ay. Makapanukad pa ni ako Saba, oy. Saman. Pastos ba yan ba? Kung saan hebaw tayo batanon pagka 18 crown, good to. Ilom, oy. Bastos, good! Bastos din ang manukod. Abi mo? Abi mo, no? Oh. Sa una, kasugto nun kay kunin mo di wasay. Nga naman. Ay dato o magkog babae o bayot kang akong ikasulte. Ada, huna-huna naman ni mo, anak. O niya, pagtilaw ni mo, laki yan. Puti laki, ha? Tirang, sa. Saba, saba. Ay, mayabag ang atong istorya wasay. 18 crown. Hilom hay hilom hagad ako lang huna-huna niya. Ay, Oh. unsaon man nato na, uy. Unsa? Mania man si Day Laura din, he. Ug anhi pag yun mo puyo. Unsaon man nato sila pag-abog din ng dapita. Oy, lain ba ng punga, oy? Abog yun, abogon yun. Ay, unsa man, oy, tabahangigay ko. Ug ato kang sultihan sa tinuod, no? Unya gusto ka, maapil tag di malas. Di malas yung tag-apil. Ha? Mapadias tag nyura o senyor, mga ginikan ng Laura. Usan, gusto kang mo active ang mga panuwang nagko. O di, oy, bisag gagmay pa di. Yung ko Sana, gusto sige. ni Ana Wasay. Mauna, ato na tag-umon ato ba. Magpabiling hilom. Mao ba? Tuon ako, wasay ko ko. Unsaon na lang. Saon naman lang ni, oy. Saan? Pero paminaw, lakaw na kaw. Tawgan na to si Inday Laura aron makakauna sila silang panihapon. Yeah, doon ako, pero unya ha. Hilom lagi. 5 crown ha. Hilom, uy. Maggamos ng duha. Na, mamahuway ta, oy. Birata. Kapoy, nakain ng buhata. Birata. Lakaw na dito at tuan na sila si Inday Laura.
palpak. Palpak, sigrot! Ako ang manag-iya. Kanimo, Ibria. Dili ka mapunta sa lain hangtod sa hangtod. Akong pangitaan og paagi. Ngari ka lang kanako. Hilom! Ayaw kong pugni sa pagabuhaton ko sa inyong Ibria. Diba? Diba? Ako ang manag-iya ka niya. Mao ka na'y atong sabot. Ayaw paghilak-hilak, kay bisag unsaon, dili ko matandog anang inyong mga luha. Ayaw kog sugo ang pamatyon tamo. Ayaw kog sugo ang suyupon ko ang inyong mga espiritu. Gamit ko kaayo kamo. Hilom! Tiking! Tiking! Pagkadugay pa ni mo mitubag! Uwahi ka ng mitubag. Gusto kang targeton kay kanin ng akong gidang. Hilom! Gabalik-balik ka niya ng imong gisulti. Dugay mahuman! Maayo gani, kaya wa ka maigo sa tumoy nineng gidakong. Hilom! Nganong gitawag ko nimo haring ako halos. Nganong gitawag ko nimo haring ako halos. Kuhaan na kining garapon nga gisudlan sa jellyfish. Ako na ning kanon. Ako na ning kanon. Wa pa'y mukhaon nila. O kundo naman, ako ra, Tiking. Ako di ay. Gusto kang ilawg tika sa iho? O adto ba sa kugita? Arin na lang ko, haring agwalos, matuman ang imong gisuko. Dorime. Ay, naanaday. Ay, unsa magkahituyo ni Inday Laura? Alas 11 naman pasado sa kagabion. Wa pa din siya mato. Ay, Nang tirang, oh, uy, ay naunsa magkaday. Nga gakalis maot man ang naong mo, ha? Uy, hala. Naunsa man na, day. Unsa may nahitabo ni mo, anak, day Laura. sakit kayo nang. Mingul-ngul pag-ayo nga akong bukton nga hug mihupag. Uy, hala. Doon na kay tambal diha. Doon na kay paracetamol o mefenamic para mawa ang kangulngul sa mihubag kong bukton. Uy, uwa na ra ba ko'y tambal, day? Nahurot na ang stakong tambal. Doon na kabay alkohol o initubig. Salamat in taon nga nawa ang kangulngul sa mihubag kong bukton. Nga nabutangan sa initubig o alkohol. Day, may pangutana unta ko ni mo, day Laura. Unsa ka na ng tirang? Nganong wa man mo magkuyog si Dong James? Kalit-kalit man ang inyong pag-abot din, he. May problema pa? Doon na. Nag-away mi si James. May kabit si James. Og may hinungdan nga ni ako din eh. Ani na kumupuyo sa kanahing pinoyanan sa akong mga ginikanan. Patay! Di na mahimo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!